Ay, mga katiktik na ako'y mga bisita, perting daghana, nakurat ko kakayong pagdakpo na ko kay nagpuan man. Daga. Hello. San Francisco. San Fran, ni sila. San Francisco, ako San Del Sur. San Del Sur. Si dala nila lang. Mga katiktik na ila magasa oh. Kani tanduay ang figurito kandik. Ang dextrose na ko, di ara. Tambal sa COVID. Oh, tambal COVID. Sweets. Oh, Mabel, Bukidnon. Sila! Sila na. Bukidnon, shout out. Hello. Hello, shout out from Salon, Sumilaw, Bukidnon, diya sa mga De La Serna family. San Francisco, Agusan del Sur, Dalanoco family, Amora Bual Clan. Shout out sa taga Melbourne, Australia. Shout out sa akong mama ug papa na San Francisco. Kilin. San Francisco, Japon. Shout out Sino, sa oy? big sa buban. Sa mga shout out San Francisco, Agusan del Sur, Pinlaw, Ibaya family. Kita pa ni Junjun, hintay na, diner. Tangan. Kaningil man di ay. Agusan del Sur. Nanay sila mga banakod kanito. Yawa na sila. Shout out sa taga Barangay Council sa Kisalon, headed by Mama Inday. Kapitan Dinisa. Ni Ami karon kay Lola Windy. Shout out sa Guma sa Lungsod kay Inday. Paredes Bravo. Shout out. Sa tanan niyang mga kaubanan. Shout out. Shout out Lola Inday nasa Boy. Shout out Lolo Badong nasa Sampan. Mabel. Uy, ano si Lola oh. Sige Ikaw na. na siya Maritis la. Sa akong mama nga nasa Manila. Shout out po sa mga taga-interna diner. San Francisco, makaon mo dito no, kay nindot kayong mga niluto niya. Restaurant ano to. J, shout out mo Kuya Puntrong. Shout out ko yung Ajay Kanda. San J, Fran. kadi. Kulang Pagkanak. tatlong Sampan. Kasi magkaulit meron. Mayo. Wako maganda niya ipakita. Shout out sa RIC ba yung Weaver sa Sumilaw. Hi. Sumilaw. Nasa mo isuon la. Uli, sa sarigal ka maingon injeksyonan. Uli. Uli, kaya siya magpa. Mapabaksin. Taas pa dyan kayo, may pinakutaas pa dyan pero piling. Pala dyan ko katang may describe ko ba? Pala pataas. Wa di ay si Wako dia. Na? Hoy. Wako dia ay nangita, dali na. Ninangita din mo. Na. Kapoy si Wako. Ika maka computer Ay, Wako. Hello. na. Oh, Gigi. Nasigta na Gigi. Dara oh. Oh, picture mo ka. Picture mo ko nangita ni Marites. Ah. Wala. Say mo ari man tug sayo, wa mo nakaari. Dogi. Pero tayo kita ini tama to ko kaya. Dogi mo. Gahapon kay grabe nga wala na. Mga tutag Alameda. Diyan, dali dyan. Sunod. Kay live ka, oh. Video ka. Baka magpangitan ninyo pa magkuan ka ba ng Amerikano. Kanang maglito man mo anak cellphone. Birthday mo. Amerikano daw.
Salamat. Amerikano daw. Ante, Mag Australiano. Siyat ka mo sa Amerikano. Maminyo pa magkakagwapa, magkakaayo. Ara, mga Amerikano! Dili, nako. Ay, mga Amerikano. Lula gani mo. Dapat ko na yung magbinuang. Ako lang, 73 ako lang. Ay, ginoo ko. Murag dili na na. Paghihapon basta masugdan na may mula sweet paghihapon. Uy, nangisa pa ganun si Lula. Nga, ang filter yung mga edad 79. 9 siya, mag-18 na siya. Galing 80 ni Lula ba? Ako mo na ipaminyo sa manan. Ako rin mamilyang ulian. Patay. Masugot ako mga anak lang. Hindi nila manugot lang. Kasi ano ako mananamin yung Lula. Ano namin ko, ang duha. Ano pa sila makuan, malapsan ako. Mga kaduhaan niya, nila ko ako balik. Ay. Itaw lang, wala na nalay. Dili na nalay. Focus lang sa mga bata Kari kay lang. bata pa dyan, kari. Ani na kulang oy. Di na po. Mangita ko helikopter. Kailangan nasa helikopter o aeroplano. Karon video mo. Kuan. Yung ano din nila? Ano ka man video? May hindi yun o. Mas po kang bihay. Si Bene, anak. Ang kunito. Ang bana niya mo, imo anak. Kani kaya ni Dili na. Kami, Dili, sulit sulit. kami. Ah, Soon may tulog. Magulang ko, kanamang huran. Namuran, sunod ko. Siya. Ako din, ako din nagmamahan lang, no? mga bata mo Magtaro siya pa. Magtaro pa. mga bata Ayaw mo tanan. mapapur-papur na. Gwapa mo tanan, way ingon na hilabiyang ka pa. Ako yung mag-judge kita o kuan kani o kana may gwapa kaayo. Oh, iya na. Gwapa dia tanan, gwapa dia mo tanan. Hoy, wako, picture! May baling hangin ni Lula ay may pinahingan talaga ako yung guwapa. Amo tatanong yung gisuri-suri lang kay tagsa tabi makaulit Pilipinas. Amang gisuri na mo. Ganaw. Ato ada dito na kuyo pa. Ya. Oo ala. Dito mila itong kuan, 2019. Dito may tanan, makisuon. Lalaki na mo tulo. sa ubos. Ako din. Ako sa. Oh, grabe silin ko. Nag-support. Uy! Nagdeklaro na mo sa Klaro ka bang di malimta ni Lula. Tiyo Team Laula family from Candihay Boho, Laura Hibaya, San Francisco Agosan del Sur, ug kang Plong-Plong Hibaya nga anak ni Laura Hibaya. Charlita Ranoco and family, Joliet Ranoco, Rodshran, ang tagiya sa Interna Diner. ni Lula ana. Sigada Adiner and family. Sa Davao City, Jocelyn and Cyril Kita, ug si Seiji nga fans ni Waku. Yay! Sa Efren and ug si Edith Lau, ug iyang mga anak, si Janjan ug si Renz. Dayon, sa Bukidnon, si Kagawad Nonoy de la Serna ug Kagawad Buboy Ulanya. Ug sa de la Serna family, kang Junyo, kay Jericho, kay Jojo, ug kay Unding. Hi sad sa taga-barangay council sa Kisulon, headed by kanang Kapitan Albert Gabriel Divisa. Hi! Hi to Mayor Vilio! Hi to Mayor Sunny Vilio! Manira man mo ni Lula oh. Uy, nabi dali. Marites pa man sila dito food. 1, 2, 3. Pilay sa ikaw. Ano nang pagaw? Kumanang sa.
Eh, parilili pataraw. Oh, di uy. Taraw, sa amok sa Rigaw na ay taraw ya. Madilit-dilit taraw. Ah. 1, 2, 3. Apil, apil. Apil. Gusto mo ka mapil? 1, 2, 3. Oo. Yay! Isa pa, oy, isa pa. MM. Eh, sa gawa na. Ayan, yung paligtan. Sa gawa ko, okay. Ano na lang? Journey mo. Pagkalit na. Ready, 1, 2. Si G. Si G, tarong. Kama si Lynn. Kama si Lynn, dali. Ah. Ding, dali mo ding, doon. Dali mo doon, dali ba? John, dali na, John. Buwak man. Go pa, oy. Sige na. Watch out, batong yung hangguan. Dali na dahil na. Siya, watch out. Shout out. Oh, shut out. Watch out. Domingo, ngayon ko ni, ito iso ni Lula ba? Lula Maria. Lagi. Run out. Run Run out. out. Wala muna ba yung mo? Dagway. Anggid-anggid. Na pa. Ay, gagaw, suto sila. Paliwin July yung topic sila lang. Yung ikaw na July, ilang topic. Sulin. Nga, Ako silin. arangan man din siguro mo kay mga lamig mga okay, Wala. mga lawa. Hindi ko na July lang. Ikaw lang. Kuhaan nila dili, mga charismatic nila. Naagad ang gina-open miss atong kinabuhi. Walang hamis iputis lang. Mo na siya. Hamis iputis. Ama na si Helen, si Linda. CR. Ay, gino ako. Si RDI. Yung La Cortez na, no? Nagira man ito lang. Nagira dito sa Cortez. Mga akorbo. Aporgo? Akorbo. Aporbo. Len, ay ka ikaw na yung mapapapicture ni ako. Change mo day apin. Yan eh, ilang lola kay mag-change yung diaper. Ikaw kan aw. Vlog na. Asa na nitong bayot lang ha? Vlogger gihapon? Hadirin ay. Yung asa ganito, abusan man to si Sa Pranuli. Oh, si Frankie. Sa Abusan, Magallanes. Dito lagi na rin. Magallanes. Di ay. Butuan. Sa butuan. Gala ko sa inyo. Ani mangguto siya. Are ko pag-dressing ba? Kulab sa iya. Sila ni Kuan, dagan to sila taga jeans sa likod, dagan mo. Gandong Dressing sila si Frankie ay. sa kamera. Mag-ising, di ba ito? Pag-ising ito. Rising. Mo ni siya si Kuan. Queenie. Taas ang gupa. Haligay. Si Queenie ba? Yung niya ako. Picture mo lang. Uy, mo ta na picture ni Erwin. Apel pa day ko. Ala, napaong man na. Kinal ka na. Ara mo ko. Uy, magko, dali. Taga hatag atagid. Asay mo, religion lang. Pareha sa ikon pa. Isa-isa ang data mo to. Sige na, tana. Kay init na. La. Wako. Wako. Alisa. Alisa, wako. Amin sa ka Auntie Laura. Si Baya. Nay ko. Amin ka Auntie Laura. Baya, wako. Kay Murag. La, salamat. Chong Erwin, salamat. Wako, gawa. La, si Erwin Ria ha. Ikaw. Pero, okay na ko ako. Nana, kanula, apil na na. Okay na ko. Ilula, beting dito. Tana. Salamat. Sana ko. Manig-stress. Gagaan na. Salamat kay lahat. Salamat. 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 La,
Wala na, natagbaw na to sila na, natagbaw na. Ervin, salamat Ben. Thank you Ben. Message ako. Salamat kayo. Bye! Shout out Interna Diner! Nara si Chef. Chef Roger. Interna Diner! Visit po. Masag mo dito lang. Ito na masag. Shout out kay Buboy Olanyas. Ato sa amin. Sige ma'am, ingat po ma'am. Salamat jud la kinalingaw mi. Kaduha na ko niyan eh, pero nalingaw gyud ko. Wala kay daghan mo kay nila oy. 11 mi ka buo apil bata. La, bye-bye. Bye-bye. Ingat. Bye-bye Ben, salamat. Ayo. Wendelyon, pwede ba mo pasok? Libre, napunta naman po ka diari. Ay, dito diyan. Ang saan, pinduton ba ni siya? Dosa ba? Ang saan mo god nga pindot mo nga dala. Ya pag-abok, pag sirawa, makaron. Akong pinduton. Salute. Kuman yan tingog. Oh, salud na ko. Good morning. Oh, good afternoon na ron, no? Good morning ba? Dito man din ka sa amo. O sa ba yan? Atong balik kong bihawan yung singit ko. Be! Hingo man di ko ang tulog. Paway, makuka-duty na lang pa kinilaging. Tayo wasing matin, manalabak kapoy, lawas na limpyo. Niya, ulam na kong pagkanon kung buntag tayo akong iring din na. Pagpundok nila sa tawag dayon nga, San! Bino! Binos! Malboro! Marvel tanan na pagbuntag tayo. Ako na silang gasin tayo. Ang tuting-tuting, adi nga, wala lagi kayo kalipakan. Dili nalipakan kay pagmahal ko nagpanandang pot-pot. Dili makalipak na. Ako din na iring makalipak. Buntag sa'yo, ako din na sila tinuod. Muto ka mo sa tuon na lang kay kung di ka mo dugay na kahit di ka mo tuo. Ako na silang halukan. Pag buntag sa sa din na. Pag halok na ko, Tang daging ading nga kiss mami sugod ka atong pagkalisuan mo ang nagsayaw ka murang kahapit na pero ako lang ikugan tungod sa akong mga alaga kay dayon na kog lakaw di din mahimog di din ako at manong sila mahal din ako na akong mairing iyang iring ka dito sa Tibalog kay nabiyaan man nagpakyaw din siyang pedicab tinuod ito si Venus kitagda man ko si Bino to. Kita ganit pa imawan. Si Bibi og nga kung kabatsoy. Gikuha lang ang iring. Nagkapatid ka to? Ito ba adin? Diya ba? Kana si Dinosaur pod. Makita na ni Binji na kasada. Dinosaur. Nakita na si Binji di kasada. Gamay pa na pagitalan niya nga ko. O di sa mamatay na ha. Bisag sa dinil mo mukhaon. Di pagkaon, pagkaon man, bukang yun kung pagkaon, imo mo rin ilaw, puti bang pagkaon. O di, ang mabuhi ni mabuhi. Ang akong yadam ba, si Bino, si Dinosaur, o si Tabatsoy. Ako na, si Kuan, ang... Huwag ngalan, Romeo. Imo nag-resort. Ang nga sa diyo kung mga iring, kauman itong... Romeo, labanan niya? Yung agi mga sa Romeo bo, diba, umabuka na yung lola nga may anak mo po may pod, anak po mo na siya, nga mo anak po taginag, susunura lang po ng lola. Sa mga kagiko to? Uban.
Ha? Uban. Uban mo dahil ka, tiguang na dahil ka. Di ay kayo uban. Wala man kay, mukaon ko sa mga edad, kung taas na pababa man akong kaon. Inga na yung kasagaran mo kaon kay Na mangka nga nagtamar ka imo di man ka lagi kabalong suat. na, ay, kanang kuha ng stereotyping mo na ako nga gi. Di man na kayo yung, ano, sekretarial ba? Sekretarial. Kala medyo yung pintas ga Muslim. Di ko kasuway kwintas. May palit, ngawa man. Bisag wala ko isudan sa akong iring kanang inikao na galing, no? Tinara ba to'y nagsaad nga muhatag dog cat food? Para sa mong mairing. Ano sa mong mastorya tayo? Pagpasalamat yung ko dako nga mo tabang sila sa akong magpakaon sa akong iring. Kay tungod lisod na kaayo kayo karon. Bisag nakalisod-lisod ko naning kamot yung ko makapakaon ang kong iring. Bahalag ako'y tarungan. Ikaw la, sugod ka wa kay kaon basta makakaon ng iring. Mitsa maghala ko na sa sapa. Ayaw, dili. Bisag pungutan mo sila. Pungutan ko na sila di ako masili ng kada adlaw sa duha ka adlaw sa kakilo amon duha. Turod na, palit na mo. Bisag pungutan bali ita dili ako hambog. Para minutin ako ang mga panalaga. Kada kung magigda may Magutig buhi og iring ngay di ko ganahan Hindi kayo yun. baho. Kada kung maging paminaw sa di kasi kada kung magigdami mutuga mo sa dili mo nang tuon na lang dahil kay dugay na kayo dagang pa sa kalye. Sa mandugat pun mura makasigiging istorya ka makalito. Dili nakalito mo ko dahil kanang naman akong giisip ko nga na mo nga ang ato ko to isit na balik ko ba. Oh, higda na ko. Paghigda tanaw mo si kan. Oh, ngano man nakasan. Oh, sige. Dinalay mo dani. Jam san. Jam. Ay sus paghigda ka sa mahayang ko ani man sa kung tiyan higda si san. Nya mudagan na po to Walay mon. Ha? Walay. Kada ni Simon. Ana ay mon. Si Rimbo. Na si Mon, na si Rimbo, na si Dinosaur, na si Marvel. Sino ang ginato? Lagi dahil parang kailangan kapuyan. Di ko kasabot sa kasulti dito. Basta ito lagi dayon. Na si Kibol, sa Batsoy, katos Binos, matunggikan na mo, gikuha yun ako si Balong, kay gitag na nagistigo lang. Nga kanang iri nga magdag swerte sa imo. Iya pa rin. Tigulo nga. Ay, ubisang istoryahan sa kasiguang, di ka po kakaila. May maglag-ila-ila ko, no? Wag, unti mo galing ko, wag magayaw kaila. Nga, ito na sa insulti. Di ba dito ko si Balong, nagtinda-tinda, niyawat yung kakwarta-kwarta. Yan na may, kada si Binos, ako si Binos, insul, gamay pa si Binos, ha? Paminaw! Garong di ka, adi na ako magbalik-balik, kapoy, sig balik-balik. Insul mo na sa kanatulan na kwarta. Ako sikat mo, hindi po lang, magyawat lagi magkwarta po. Tingon doon itong tigon, ano yung kung matigon. Day, may swerte na imo iring kay sud sa kwarta. Di mo sod. Doyo. Dili ka pwede sud. Paminaw, ayaw ko tubag. Siya mismo yung sud. Unsa may sudan ng deskorta? Kaban? Plastic, good, nga butangan na sa kwarta. Karang Murag murag-uri tray. wala. Murag tray, dili good, murag tray. Ika may ragor. Isunod mo na si Venus, gamay pa si Venus. Oh, hindi ako, ano to? Ano lagi nga, pag uli na mo dire, kay paghawa, ningawa naman ko, pahawa naman ko sa tindahan, kay ilang gamiton. Sus, kay di madyuka to, di mag-adbinos. Ito nga, Nabiyaan day. nabiyaan niya, pag abot na ko dito, panimot, hindi ka dire, kay kung ubang mas bibi ato, pag abot na ko dito, Binos! Binos! Sige na, Binos, bibi! Binos, dito na si Mami! Anak, Mami. Dito ko po, Mami na ay katawa din. Tinurugin ako. Mami ka di asa. Mami, may tawag nila sa ako. Ala. Basta mukhaon nila, Meow, Mami. Anong na sila? Maiti. Yung mga reaction lang ba? Meow. Mami. Okay. O sige Pinos, ako din sa halukan, tayaw, ang itanan nga mulusa ko halukan din na ako, wala gipil, puro na kong mahal. Pag abot na ko to, Pinos, pagkatataw, na mahingga ko sa kuntil, inaro ko si Bibi, nga yun. Pinos, Bibi, dali na gang, dali na uli na sa ato na takito. Okay, mukisaan man, igiso na mo sa basket, magkungkuan malagi, kaya wala gimanan. Pag abot din, nagbuli kay, fried chicken man kinaon dito. Ay, bahala dito
gusto ka ka fried chicken basta di ka ka kay may katapan maming na mali ka fried chicken. Na, yung tapang chicken ng fried chicken, ginapakaon din ako sa fried chicken. Kuha ay saktong mais dito ah. Ah, asan mo mais? Asan mo mais? Ito adin ko sa sabungan. Sure sa. Nasa ko bag. Dali. Ang bakal ko karon ito eh. Dili ka agad kang usak ilo adi man mamakan ilo. Oh, dito lang ko na iro nga mo maak. Diretso lang yung ka, bahala pa ako ka, diretso lang yung ka. Kaya mo ba pagbuot sa imong tulula? Diretso man, di Di ba? ba hiktan man ng irong dudong. Sus, motong abot na diretso, di man mo kaog isda ding. Problema nung po kung saan yun. Ingon man tong bisita nako gani ha. Katong taga Agusan. Kanang katong nakita mo sa vlog ninyo nga dahil usa ka tigulang nga na ay iring. Kukuto dito nahan-an mo isa ka ang balay nila. Kaya ganiya dosi sila kabuok Taga kayo, taga Akusan. sa taga San France. Nay jumbo diha gihatag tanduay bisan mainom mo. Pagdili ko, Mana mainom. lain mga kong imnon. Unsa man imong hatay? Secret! Iso kay na mo yung kasi mo nag-imnon, mga ayaw ka basta secret. Punto nga mahal din ako mga ilang. Ilang iyon ko na sus, sige magkagwan ani, nga di man kamahalinan. Bahala ko ako ihalin, bahala na ko gasto, basta mahal ko akong iring. Ngalong gibiyahe ka ng miring mo dito. Ay, ako sa gibiyaan kay may mga importante mga tuhikayon ko nila. Mga isa-istoryahin kita, lagi mga segregate ko tayo. Nagaw na to anak. Hala, ito asong mais, oh. Yan ka na pong baboy, si Marimar. Ang akong baboy, ang unang baboy din ako, Venus, si Mars, si Earth, o si Mercury. Ang una din akong baboy. Ang kato si Mercury, mo to, kung asa may padong, musod din ka, musod sa rin ka ako. Kung mag-jogging ko, mag-jogging ko siya. Pag iwan ako mo, tawin mi diha, stop mo na, kaya na pa truck. Pag tawin niya siya, stop. Kaya usara ta mo tawid, wala na truck. Tawin niya, come on, Mars, come on. Mga tawag ko na Maminaw po. ko. Maminaw, ay! Ngano English man te? Ay, ako man po natulog English mo. Hindi, lagi tayo marunong taman English. Di man sila pwede ibutang nga yes. Ibutang mo true, nga a false. Kaya ang yes, kung ano man ang yes, mga new man ang gining ato, lagi mga obstacles na ta. Kinalang true o false, imong gamiton. Ano imong anon. Inig ibaligya ang baboy te mohilak ka. Di ko mapakita ang ihaw. Di ba may tabaling babo? Ihaw lang na. Ay haw. Si Lula kay mohilak man gid si Lula. Unay, palayo lang ko. Sugsugong ko nila ni ko. Ano layo ko. Unay mga ayaw ko nga pagsugaw. Tagaan ko na ako. Basta di ko tigbaligya. Inig ka nang magbaligya. Mga ayaw isugba, mga ataka. Muhatag ko ay! Muhatag ko kong sumba. Labi na ako sa kakilo. Yung baya, may hatag nga kwatak. Pati yung ganahan dito muhatag. Muhatag nga ayaw sa kilo. Yung mutulog po kang kwarta, ay bisa pag lokal yung ko hatag. Yung bata na yung kwarta hatag. Yung anak kong patakaran. Di, ito ka. Busog yung ka diha. Wow na lang. Ba? Ang ako kong baboy, pagbalik na ko nimo sa pagbalik na ako sa akong katre, udagan din na siya. Pagano lang sako. Pagdagan niya, Kay butangan po itong basura. kabadong mo nila mga tao. Dala na lang sa ako Nakoy na, mga patalastas pa din eh, samo. Nakoy anak ko, ko di lami. Kadag, di malas. Sige, dapat din tayo patalastas. Di din mahimo din yung drama kung may patalastas. No? Ay, pag hinambit ko. Si Lula kay mohilak man. Ha? Mohilak sa pag itimbang ang baboy mo. Muhilag lang, pero ato naman ko, wala ka man ko, atong tago, Maluan anak, dito yung Yung baboy, pinangga kayo, binis katiruhan, yung resulta. Iya na kaya pong baligya. anak, sutihan man ko na ako. Yawon, Ako ba, sutihan ko na. pista. Sutihan ko na ako. Kung sa man, yung ani man yun mo, ang baboy, hawon mo yun na. Alang-alang, matiguang na mo, kasi ko alam ko, pero mahal mo muna ako. Kung sa man, mo lang, ihaw mo na ako, karong kanon ko muna ako. Karon na ako mo sa kuntiyan, mahal na mahal mo na ako. Ah, okay. Yan na, yun na. Di kay Mananghid ka Ako di dati. ko mukaon. Ako ang boy, mukhaan ko parang muso sa kuntiyan ng mahal na ako sa baboy. Mahal yun na. Mga mananap, lihiro ito ko mga ano. Bitin. Sugot ka matiman kag bitin. Ang po, unsang klaseng bitina ka? Baksan. Baksan? O na ko, ibuutan nga bitin. Pati man ko kamurdi ko. Adlo ko.
Ang akong ipangita karon nga may ilaga Baboy. nga modol sa ako. Ilaga. Nga butan nga ilaga. Nga maki-istorya-istorya. Maki-istorya ni ilaga, oy! Eh kato ganina ilaga sa awong gamay nga baki. Nasudlabo kong baki diha. Tinuod, din na ako nga. Nilabang ako anak, dako kayong baki. So, banjo ni Baki. Isuod ang baki, yung pusun nga, uy. Naamalagi mo pinangga. Di ko ni mo labtan, imo din ako. Bisa ko sa Ako una na, pasyon. mususin mo lang. Ay, ayaw mo patapatay. Kabadugon ko. Ay, di malas mo. Gunalan di tayo na to. Ayaw lagi po muna. Basta mga mananapay, bunalip. Bisag uhipan. Alain na mo na istorya. Kung ihipan, ka na imo doon na idibol. Kung mahimo pa, pupulian lang na siya. Uy, Nga na. ayun tanan ang uhipan ang pitok ni mo may paakon. Sa pitok! May sirado ng pitok na to, na may sirado. Ay, nakipan. Ilok-lok ko yan na. Ha? Uhipan. Hindi ko pa basta mga mananap mahal na ako. Mahal. Kung na sila magkakaon sa Ah, ako. dali. Kung sa may namaak. Wala koy. Sabay pa ako busong lawas. Wala kay pa ako. Sa paman nga mga mananap imong ganan at timanonte. Ang ako ganan, ako may iropo ko nga si Angel. Naligsan man diha. Ambog, sukat to naligsan siya. Wala ko magkuhan. Ako yung kuman sa baboy, ang iring na yun ako. Ang pila na akong iring, naabot ako nag-20. Dala sa karon mga 13 na lang. Isda mo ate man kag isda. Kana nasa aquarium ba? Huwag po ko aquarium. Kung naadyo ko aquarium, pwede. Kung basta mga mahilig ko. Si Benji po na akong anak, mahilig po na. Amo, ako na naglangoy-langoy na. Kabuang mo na yung aquarium. Kalibag kagani mo. Garapon. Wag man ko mag-ingon na aquarium, basta kay na ako isda. Pagkaulaw man ang pagkaulaw. Ha? Ha? Hawad na ako isda na ko isda. Huwag na akong suladan na ako sa isda. Amo ka ang pati man, basta nga ng mga pan. Garapon di ay. Ha? Garapon. Gama, aquarium. Aquarium yun, ugurapon mo diri. Sunod na kayo paksiyo ninong nato na diri. Kung nasa di gagarapon. Aquarium yun. Ya, muna yung mga iring. Ya, kay dakar mo kong iring. O, di ba, may para sa mama. Kung ina, lamay iring. Nako, pura na mo. Na may iring dili man siya magilabot tawata dai nang imo iring. Isang ko ba na ako naman pag iring nga maibog sa Kaya apa tayo na sa isda. Kunya, mo swimming pool day, mo jam. O di wala. Tikbag ang ang isda. Pero dipindi pag disiplina. Limbo, Jacqueline, Blinky! Mga magkabadun. Sila ba? Yung ani nilibisitahan, dagang patalastas. Kita mo nga nana. Blink. Usay si Blinky. Blinke! Saban po na imong ka ng kuwan, di man na aquarium yung nga kuwan. Isa pa may mga mananap imong gusto ate man. O rabbit rabbit. Abisag unsa lagi. Nga basta akong gusto yun. Mahilig yun. Ang hilig yun ako, baboy yun rin. Pinakamahal ako, baboy yun rin. Bisag So, na, ako anang iring, di ko anang iring kay Baho. Dahil ang ato abuhan. Yuta, wag kay kayon. di na naman baho ang tayo sa iring. Kaya makabaho din sa tayo sa iring. Tuho ka na, tuho lang tayo na. Masawa na sa istorya. Kaya ka na ilang pagkaon. Ang ilang pagkaon na ako, kaya baho, inito mo dun ako. Kunya, kuhaon pa ng buko, kuha ng ulay, may mayo. Ang puso din ako, ang iring, pagkaon. Ay, di sa puta na sila. Yan, kung pa man yan iring mga umagbukog. Ay, mugniyo siya. Mukha bukog. Mukuan man sila. Binasikan lang kuan. Sansan. Si kadang kuan. Dinosaur. Pati ako na dinosaur si Mighty. Si Mighty. Iring dinosaur. Mga arte na. Mo na nga. O, na. Ya, napay. Ya, malburo arte. Marang maglawat. Na kung saan yung lawat na lagi. Kalbo na galit. Og ako nang gan iring di kami gipuspos ko na nako na. Na mahalo nino na ko sa mo. Tingana. Mahalo. Nang daoton. Oo, daoton. Mahalo nyo na ako. Ako din ang atimanong. Kaya bisag makaingon yun sila nga. Bantog na lang kayo. Wait, isip man yung iring. Bantog na lang, ani na lang ko. Di na lang ko atimanong ni Mami. Mami, may tawag sa ako. Ay, talaga nag istorya, Mami. Mami, di na lang ko atimanong ni Mami. Bantog ni Kaliskis na ko. Wala nga iskinil po ko nga. Ako itangkal sa ila. Ano, atimanong yun na ako. Ay, limang ka. Alang-alang, bantog na lang kay nga na. Atimanong yun mo ang may singani. Karon, may Kaliskis
di man na nimo gusto nimo kay di naman sa kapusan imo din labay ayaw. Dito na lang ang panggaon yung inom kay ingon silang istorya mananap kang mamamili daw na. Sa? Mamamili. Ah, ikaw kay di man di ka Mary ha. Merry Christmas. Abay Mary, may mo Christmas. Santos langit si Mama Mary. Akong manghod na buhay iring sabab gwapa hinuntun nga iring yun ka nang liguon man niya. Dipindi man, huwag man gud sama. Dipindi mo gusto pag-anad. Katong sa Manila, bitaw kayo na buhay mapugiri katabang ko sa Manila. Ang nga na si Miray. Naanan ko siniligo, nakita ko to na mo, nakita na ko sa Des Kasada. Nakakuan ako, tay-tay. Akong gisod sa basket, akong iwan, hanto na limpyo siya. Na, si Miray akong ngalan to diri na nabili ko, pauli na ako diri. Hindi na niya mo. Wala, dito na. Diya kayo, dalong to din, butag, ano na po ito ang sa aeroplano? Nato, ano po ito? Lagod sa bag itibon sa imo sinina. Sa may pagtulong, uli ako rin sa kusan. Panina na ko din. Dili ay di man ang bag at lainon man pagkuan ang mga karga. Ang mamatay ka dito sa kanang libutan dito, takatagi, gatong-gatungan. Kanina si akong baboy, si Mars. Idaman na din ako, dala-dala na ako sa Tibalog. Anak ko, gusto ko, gamay pa na si Mars. Pag abot sa Maniki, nabuhat pa man kong batsilon. Pagkuan, nalingaw ang mga tao eh. Nagandagag asa ko, sunod-sunod na si Mars sa ako. Nanagan pag Wala na magipisian. wala PC na. Ah, mutuman nila. Bisa kung tanan na sila tapag. Abot na po na si Balog. Iligo pag uli na po na ako. Gipaling ko na ako sa bangko. Daghan na noon. Uy, nay ko ano man day ni nay. Baboy ba nay ni Iro? Iko baboy bitaw na. Gipangiana, gipamislit, gihapak. Nagtatulog adlaw, nag-igit-igit diri. Kasi yung kasi imong nga patutuan, upo ka mo tuto, kay di ka usama po ka mo ang Unsa bang ka? Magtutog na gayop kay di naman ta makaayaw. Tuog yung makadyo. Dili eh. Ay, daw, makadyo. Ame pa, ben mamenta di anang hayop ako tatuan. Dili, dili. Dipindi ra mo. Dili na mag-ayaw ka, magtambal ka, Tutuin manala. na ako si Martin, kay di nang magigit-igit na yun. Matuto kag baboy la. Di na ko lumayo. Tambalo-lo. Ya, ako na itong ikuan. Giampon siya na ako. Akong gitututuan ko nungay, balaksa. Hindi, maghigda siya. Akong higda na, puro ko na kain. Katay-tay, hasta ko rin katay. Pero baliwala yun ako. Akong pagturo niya tao rin siya. Naabot ako sa kabuan, pero bigla lang siya yung tubo. Yan ka dito na ako. Wala ko yung pasagdan. Basta magaliya nga mga hindi ako pasagdan. Aman. Ako yung tabangan. Wala. Ambot. Nawala. Isangit mo na ito, babad. Wala mo lagi dito. Sa kural sa sabungan, May sabong na po dito. sako ba itong isudlan? Oh.